Pagkatao nimo sa kalibutan, natingala imong amahan nga nung lahig porma imong dunggan. Ug paglantaw sa imong nawong, lahi hasta ang imong ilong, murag atop nga naay sandayong. Ipalitan kag dila tapris kung gatas, gatas gikan sa baka. Sarap! Apan wala kakakubo ug ang imong edad mauray ni dako. Nagduda ng imong amahan, basig lahi kag hulmahan, basig di daw ka iyang kinukihan. Nag-away ang imong ginikanan, kay ang imuhang amahan, ang inyong silingan maoy gidudahan. Dili siya makadawat nga iya kang anak, kay wa ka naliwat. Apan ang imong inahan, miingon nga siya gyud ang amahan. Ug ang imuhang ginikanan, sa albularyo nagpatabang, ipasubay kung kinsay amahan. Matud pa sa albularyo, na ingon ana imong hitsura, ang hinungdan imo rasang papa. Kay ang imo di ay mapapwirting, hangula bisag buntis alapira. Bisag unom nakabuwan, ang tiyan iyahapang gitungtungan. Baong ikaw na apiktuhan, kaysa imong papasigig kadumbulan. Ang inyo hapang silingan nga buotan, mao ang nasuspikan.